kuyog na mag-joyride kauban ka. Sa trip nga kita. Okay, so hello mga ka-trip dron. So diya kita karon sa may balay sa Salma family diri sa may Barangay Tugas. Hi Konsyal, ato former city councilor Konsyal Tikboy Salma. No, so diya kita karon diri sa may residence sa Salma family diin number dita no. Sa anak ni Sir Tikboy Salma, ato ang kanhi mayor kanhi konsyal sa syudad sa Tanhay kanay bisi mayor usab no, Konsyal Tikboy Salma. So kaon tayo ning kanon ani mauna kaon magyud kanon unahon usa mga sudan. So das ako ang tapad si awa no, so serve ni kay to serve and to protect no sa ato ang diet no. So mo ni gi-serve at to protektahan atong diet. So nagkita lang sila, so pero ang sudan anli no. So dira sa gawas, so nakita nato si City Councilor Jobin Sagaro, engineer, may buntag ni mga engineer. Welcome sa tong vlog. So di akit si engineer no, ato ang konsyal sa syudad sa Tanhay Jobin Sagaro. Okay, di bawala ang sweet. So di ata akire ari na sa ato ang saging plus mangga. Daog na. Di pa nang kalibutan ani mga ka-trip ni Ronly. So sweets di sa ta. Ari sa tas ginagmay nga natural sweets no. So shout out ni Sir John Ring nga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday Sir John. Ari Salma no. Anak ni Konsyal Tikboy Salma. So no, alauna na kapin. So mauli namin. Salamat mo sa Konsyal Tikboy Salma at sa pa-invite namin sa birthday celebrator ni Sir John Ray. Sir John, happy birthday again. So, salamat mauli namin. Madul pa pagkabagete. Bisita ni Konsyal Tikboy. At po si pare. Muna yung mga poster ni Stanhay, no? Salamat sa Salma and Tapalok, no? Ni Konsyal Tikboy Salma. Mamilo si Salma, salamat sa Salma family. Say hello, ma'am. Happy birthday, Sir John Reyes, Salma, dito sa may Tugas, Tanhay City.